Welcome ug happy weekend sa tanan nato nga mga higala nga nagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Nalipay kita nga niya nasab kita sa ikaduha nga lesson sa atong quarter makaigsunan bahin sa mga sinulat ni Pablo alang sa mga taga-Roma. Kining atong title karon nga week mga igsoon is very interesting tungod kay gidiscuss dinhi ang kontrobersiya, meaning ang panagkabingkil sa mga Hudiyo ug sa mga bag-ong convert nga mga Hintil na kaigsunan bahin sa pagsunod kang Kristo ingon nga mga Kristohanon sa unang bag-ong panahon. O si Pablo iyang gi-address kini nga issue mga kaigsunan ug nalipay kita nga doon na tayo tsansa nga ato nga pagatun-an kini nga suhito for this week's lesson mga kaigsunan. Apan sa dili pa kita madto sa unahan, atong pangayoon ang gasa sa balang espiritu sa kinaadman pinaagi sa pagampo. Hangyoon nato si Dr. Ray de la Cruz makaigsunan na magdumalan ini. Mag-aampo kita mga kaigsunan. Gamhanan namo nga Dios ani kami niini nga taknaa sa pagtuon sa imong mga pulong. Hangyo namo Ginoong paggiya sa balaang espiritu. Abliha ang among mga hunahunaw kasing-kasing labi na sa among mga televiewers o mga kaigsuunan nga nagasunod niini nga takna sa pagtuon. Salamat Ginoo kay ikaw nagagiya kanamo, magahatag kanamo sa kaalam aron masabtan namo ang mga agianan sa pagsuway sa imong mga kabubuton. Salamat sa pagtubag sa among pagampo sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Daghang salamat Pastor Ray sa imong gihalad nga pagampo. O siguro kita nga ang tanan nga mga espirituhanong butang has to be approached spiritually mga kaigsunan. O karon andam ta sa pagtuon sa atong lesson. Sa ikaduha na nga lesson, ang title is Controversy. Usa lang ni ka word mga kaigsunan. Pero kung nagsunod mo sa inyong leksyon diha mga igsuon, sa atong English nga version na ay illustration diha nga gigamit mga igsuon sa atong title. Duha ka mga tao nagtudlo og duha ka mga butang. One is pointing to the cross and the other is pointing to a mirror. Ug kining mirror mga kaigsunan sa atong nahibaluan mao ni ang gipanag-ing ni San Pablo mga kaigsunan ug ni Santiago kun unsa ang balaod. So there are two things nga birahanay sila sa ilang puwersa ug unsa bagayod mga kaigsunan, and we are going to resolve that issue today. Pero sa dili pa ta matusunahan atong tagaan og panahon ang atong pag-greet sa atong mga kaigsunan sa tibuok Mindanao ug sa bisan asa nga kining atong programa nga nagaabot mga kaigsunan. Pastor Dan, we would like to start the ball rolling from you. Okay, atong i-greet ang atong tanan nga mga kaigsunan dinhi sa North Central Mindanao Conference, no, that covers Misamis Oriental, Bukidnon, part of Lanao ug ang tanan nato nga mga kaigsunan nga naa sa Northeastern Mindanao Mission. By the way, din sa North Central Mindanao Conference, ang atong presidente din na mao si Elder Eli Bacos, si Tigulang Bacos, o ang iyahang pinalagang asawa, si Ma'am Shirley, o ang tanan nato nga mga directors, tanan nga mga pastors, amo mong i-greet o happy weekend, including our retired Pastor Acuña, no? Kung asa magkakaroon, Pastor, gi-plastar sa imuhang buutan nga manulonda amo kang i-greet og happy weekend og nahibalo mi nga naagyud ka nagasunod sa ato ang takna sa pagtuon. Kung mudagan ta paingon sa Northeastern Mindanao Mission kana naglangkob sa the whole region of Caraga, no? Naa din na ang Surigao del Sur, del Norte, ang Agusan del Sur, and del Norte. Apil na nini ang Butuan City, Kabadbaran ug uban pa mga syudad. Nailalom sila sa pagpangulo ni Pastor Max Dante Obos, ang iyang mga kaubanang administrators, mga directors, mga pastors, ug ang tanan nga mga kaigsuunan, no, amo kamong i-greet og happy weekend, including our radio listeners nga makadungog sa atong Hope Radio sa tibuok nga dapit dinhi sa North Central o sa Northeastern Mindanao Mission. Amen. Amen. Doc Ray, it's your So, chance. kaning panahon na ato sab i-greet ang atong mga kaigsuunan nga anaa sa Southern Mindanao Mission. Nga kini nga mission naglangkob kini sa tibuok nga Region 12, Soc-Sargent area. Kidumalahan kini sa ato ang pinalangga nga presidente si Pastor Rene Rosa
uban sa mga direktor sa misyon o mga magbubuhat sa maong misyon. And by the way, gusto namo ipaabot og amo ang kinasingkasing condolence alang sa pamilya ni Pastor Bacolod yeah. nga nipahulay sa iyahang mga kalisdanan niini nga kalibutan. Condolence kini sa ilahang nabilin nga mga pamilya, mga kabataan ug iyang minahal nga asawa. Mausab ang among igreet ang atong mga kaigsuunan nga nagasubaybay diha sa Davao Mission. Gipanguluhan kini ni Pastor Jerry Patalinghog, ang atong maabtikon nga presidente nga nagadumala ni ini nga misyon. Uban sa iyahang mga kaubanan sa opisina, ang mga direktor, mga staff, o mga district pastors sa tibuok nga misyon. Naglangkob kini mga kaigsuonan ng Davao Mission, naglangkob sa tibuok nga Davao Region. So, makausap pa, mga kaigsuonan, happy Sabat ug happy weekend kaninyong tanan ni ini nga taknaa. Padayon kita sa atong pag-greet mga kaigsuonan sa atong mga kahigalaan o mga igsuon nga naa sa bahin sa Western Mindanao Conference ang ginumalahan ni Elder Carlito Kidet Jr. o sa iyahang Executive Secretary nga si Pastor Pamunag o sa pinalangga nga Treasurer nga si Sir Siloy Godilano o sa mga directors, mga district pastors o mga kaigsuonan nga kanunay nagsunod sa ato nga takna sa pagtuon. Special mention sa atong mga suod nga higala og pamilya nga naa diha karon sa Bonifacio, Misamis Occidental. Si Tatay Luis Fermo ug ang iyang tibok nga panimalay. We greet you, happy weekend. Kuyog kang nanay Dr. Berlin Ann Fermo nga atong district supervisor diha sa Calamba, Misamis Occidental. Nalipay kami nga mi-greet kaninyo. Mayroon usab nga sa mga kabahin sakop sa panimalay ni adinhi si Dudong Beryl ug sa iyang pinalangga nga asawa nga si Teacher Ma'am Ranette Fermo. Happy weekend kaninyong tanan. We also would like to greet our members and brethren from Dipolog City. Daghan kayo ang atong mga kaigalaan din nga nagsunod and they especially use this material mga kaigsunan sa ilang Sabbath School lesson discussion. Happy Sabbath kaninyong tanan mga Amen. igsuon nga nagsunod ni ini nga takna sa pagtuon. But we would like to greet you nga kining atong material mga kaigsunan is just an additional material sa daghan na kaayong inyong gitun-an sa tibuok semana. Ug nang hinaot kami mahimo kining dakong kabahin og dugang kolor sa inyong pagtuon sa Sabbath School every week. Moadto sadta sa Zamboanga Peninsula Mission nga gidumalahan ni Dr. Salarda. Happy weekend kaninyong tanan og sa iyang pamilya. Pastor Sumbilo ng atong Executive Secretary si Sir Ronald Ramos, ang atong treasurer, maingon sa iyang asawa nga bag-o lang yun na himong PhD, Dr. K. Happy weekend kaninyong tanan og sa tibuok nga panimalay sa Zamboanga Peninsula Mission. We greet you, happy weekend. Amo sa gi-greet mga kaigsunan. Sa dili pa ta moadto sa unahan, kining atong mga kaigsunan sa Middle East nga nagsunod kanunay sa atong takna sa pagtuon. We especially mention ang atong mga kaigsunan sa Adventist Church diya sa Abu Dhabi with Pastor Jimmer Bobo, si Sir Heldon and Evelyn Sabirola, kang Candy and Ivan Gomez Tumbok, kang Lurivic Dimafiles, kang Elizabeth de Vinagracia, o kang Cubs, kang Kim Prieto, nga dinhi kaniadto gikauban nato sa South Philippine Union Conference apan karon anaa dinha sa Middle East. Happy weekend kaninyong tanan. Salamat kita nga nagkanunayon ang inyong kainiton sa pag-alagad ug nagsunod kamo kanunay sa atong pagtuon sa atong lesson every week mga kaigsunan. And so I think we are ready to go. So good ta mga kaigsunan sa atong second lesson for the week. O karon nga lesson mga kaigsunan naghisgot kini sa kontrobersiya mahitungod sa duha ka dagkong mga tema sa panahon ni Pablo mga kaigsunan, and he was addressing the issue right on its head. Iya gining giulo mga kaigsunan og karon tanaw nato og unsa ang mga isyu nga naglangkob niini. Pero sa dili pag yun nato ni tukion, mas maayo nga atong mabasa o mapahat una ang atong memory text for the week. Pastor Dan. Ang atong sa kuluhon nga bersikulo karon nga si manaha makaigsunan nasa Juan kapitulo 1 bersikulo 17.
ang atong rendition dinhi sa ato ang regular nga leksyon nagingon dinhi, the law was given by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ. Yeah. Pero gusto nako nga mo quote sa lain nga version kay na ako'y gusto nga ipasanto. Ang New International Version makaiso na naghisgod dinhi, for the law was given through Moses, grace and truth came through Jesus Christ. Ganina, nag-ingon dito ang version nga the law was given by Moses, no? Sa atong yano nga pagsabot, murag gikan ra kang Moses, siya'y gahatag, no? Pero sa New International Version makaisonan, lahi ang iyang rendition kay gi-throw lang sa iya ha. For the law was given through Moses. So dunay excuse me, dunay naghatag sa balaod nga mao ang Dios, gi-throw pinaagi lang kang Moses. Okay. Ato na nang gitunan niya sa niaging quarter ang dako kayo nga issue mahitungod sa balaod tungod kay ang balaod makaigsunan na atong gi-emphasize sa lesson the other quarter nga dili siya maoy nagluwas sa tao kundi naasay kabahin makaigsunan sa mga tao nga mga linuwas. But nevertheless, the controversy continues tungod kay kung atong tanawon kining atong lesson karon nga quarter makaigsunan nga gikan sa previous quarter nga naghisgot sa Galacia karon naghisgot sa mga taga-Roma makaigsunan, kining duha ka sulat are actually interrelated. Daw sumpay ni siya makaigsunan ug sa gidiscuss nato sa milabay nga semana matod pa ni Pastor Dan murag precautionary ni siyang sulat ni Pablo para sa mga taga-Roma kay giunhan niya og paabdalag abiso ng mga kaigsuonan sa Roma mahitungod sa problema nga katap kayo didto sa Galacia ug dili niya gusto nga ang ingon nga problema makaigsuonan musangko dito sa Roma nga maguba na hinuon ang ilahang sound nga doktrina mahitungod sa pagkakristohanon. Dr. Ray, what do you think about the issue? Kung atong tanawon, mga kaigsuonan, ining atong issue sa controversy, nining panahon sa Kristohanon, nga iglesia nga gihatag sa Dios, makita nato dinhi ang duha ka idea sama sa ilustrasyon nga gi-mention kaganiha nga ang usa ka tawo o ang usa ka grupo sa mga tao gatudlo ngadto sa pagkamatay ni Kristo sa cross sa Kalbaryo isip nga paagi sa kaluwasan apan ang uban nga mga miyembro labi na kining mga nagikan sa mga Hudyo nagatudlo sila ngadto sa Mga salamin Yeah. o dili kaha ang balaod nga maoy usa ka paagi o bililhon nga paagi aron nga ang tao maluwas. Mao na nga nigawas ni siya nga pagbingkil ni ining duha ka idea nga naa sa sulod sa iglesia labi na sa panahon nga niabot ang mga bag-ong miyembro, bag-ong mga convert diha sa ato nga iglesia. Yeah. Background ani mga kaigsuonan tagaan nato ni siya og justice ang background mga igsuon. Actually walay kalainan ang mga Hudiyo sa Old Testament ug sa New Testament. Usa ra gyud. Ang Old Testament ug New Testament parihas lang mga tinawag sila sa Ginoo, nagtamod sila sa mga regulasyon sa Ginoo kadtong balaod nga gihatag sa Dios. Daghan man ni balaod nga gisgutan dinhi sa atong lesson karon. Pero naay dako nga contention mga kaigsuonan nga sa modern time lahi ang interpretation sa mga nagbasa sa Biblia bahin ni ining balaod. Ilabi na gyud niadtong mga pro no law. At ato ning malakbitan unya mga kaigsuonan. Pero there was actually no difference between the Jews in the Old and New Testament. The only thing there is sa kang Kristo ra gyud. Mao ra gyud dakong kalainan mga kaigsuonan. And you guess what? Pag-abot ni Jesus mga kaigsuonan, it spelled out the whole lot of difference alang kanilang tanan. Kaya nga naman, si Kristo mga kaigsuonan, mao ang grasya o ang tinuod nga hinungdan sa kaluwasan actually sa mga tao. When the laws and regulations nga gi-provide ni Moses kaniadto katong mga seremonya mga kaigsuonan, kadtong tanan nagtabang sa karaan nga mga Hudiyo nga makasabot nga ang ilang relasyon sa Ginoo, pagtabon sa ilang sala, pagpapas ni ini, were all remitted off by a sacrificial death of an animal. O mao gito ilang nakita.
pero gitabangan sila ni adto nga makasabot nga kamatayon lang ang makabayad sa ilang mga atraso. And here comes Jesus, the total embodiment. Siya gyud ang katumanan ni atong tanan nga gipakita ni Moses og sa ilahang taas kayo nga kutay sa regulasyon mga kaigsunan. And when Jesus came, nasabtan nila, and the Jews received it as the best gift ug ang katumanan mga kaigsunan sa ilahang gipaabot nga Mesias. In fact, they waited for that Messiah for a very long time. Nahitabo lang yun nga dili tanang Hudiyo makadawat sa kamatuoran. And so there is this one group now, mga Hudiyo nga nahimong Christians, ug di man nila mapugnan, mudako man gyud ang pundok mga kaigsunan sa mga Kristohanon kay mao man gini ang kabuton sa Ginoo. Imagine, for only within a century mga igsoon, mi-explode ang population sa mga Christians. Gikan sa panahon nga si Jesus ni kayab sa langit, there were only around 60 of them, mga kaigsunan nga ni sunod gyud kang Kristo, human siya nga namatay og nabanhaw. Pero at the end of the century, mga kaigsunan, there were already 6 million Christians ni anang panahon na kay kabubuton sa Ginoo. But the controversy is, dili lang sa mga Hudiyo nga nahimong Christians, kundi sa mga Hintil nga nahimong Christians. And somehow, the Jews could not just accept. Di gid sila kadawat nga ang mga Hintil mapareho kauban nila nga dili na kinahanglan nga maghinodiyo diha sa mga pagginawi mga kaigsunan. And this is how the controversy is being fought about. Pastor Dan. Ang ato magong na sabdan aning ilahang controversy, no? To start with, dunay duha kadagko kayo nga pundok nga nahimong usa, no? Alang sa mga Hudyo, ang ilahang kontensyon, ang ilang isyu, kinahanglan pa bagyod nga mahimo silang Kristohanon aron nga madawat nila si Kristo. Sa to pa nga, speaking of mahimong Kristohanon mga kaigsunan, biyaan nila ang ilahang pagka-Hudyo. Sa to pa nga, kung mahimo sila nga dili man pwede nga sa ilahang mindset sa una, dili pwede nga kung Hudyo ka, mahimo pug kang Kristohanon. Mura bag tubig o kaning kung sa Tagalog pa tubig at langis ba. Kung langis ka. Kung tubig ka, tubig ka. So ang ilahang issue sa mga Hudyo mga kaigsunan, aron nga madawat si Kristo, kinahanglan ba ang usa ka Hudyo mahimong Kristohanon? So muna ang ilang issue sa ilahang kampo. Sa kampo po sa mga Hintil, ang issue, kinahanglan ba nga ang usa ka Hintil mahimong Hudyo aron madawat niya si Kristo? So kini mga kaigsunan, murag para mag-nonsense man na siya nga mga issues, pero musugot sa dili makaisunan ang kagubot nga maoy uluhan sa tong leksyon karon si Manaha didto gyud naggunad, dito nagsugod ani duha ka isyu. Alang sa mga Hudyo, sila nga ay di na kinahanglan nga mohimo pa ming Kristohanon. Ang buti pasabot igsoon sa pagka-Kristohanon, biyaan nimo ang imong hinudyo nga kinaiya. Seremonyal nga mga pagginawi sama sa paghaladhalad, apil na ang circumcision, unya mahimo kang Kristohanon aron madawat nimo si Kristo. Muna ang ilang isyu. Alang pud sa mga Hintil, kinahanglan nga moagi sa pagka-Hudyo ang isyu ug unya aron madawat si Kristo. So gikan aning duha ka panghuna-huna nagubot ng ilang iglesia nga una. Yeah. Mao na nga. Doc Ray, what do you think? Makita nato din hinga. Nigawas na siya nga kagubot sa ilahang hunahuna. It is because kani mangyud mga Hudyo naa sila bitaw kanang idea nga labaw sila sa uban nga pundok sa mga tao kay pinasahi sila nga gipili sa Dios. Mao na nga gusto nila nga kung gusto ninyo nga mahimo mong Kristohanon, magwagi mo sa mo ang pagka-Hudyo aron maapil mo sa pagkapinili. Yeah. Mao na ang ilaha nga nakita nga bahin apan kining mga Hintil lahi pod ilang nakita. Tungod kay kining mga Hudyo manggod kung atong tanawon mga kaigsuonan, kaning mga Hudyo gusto nila nga magpabilin ang seremonya nga himuon pod sa mga Hintil ay ha sila mahimong Kristohanon. Nga nalimtan nila nga ang maong mga seremonya moray nagtudlo ngadto kanila didto sa krus sa Kalbaryo nga ang ultimate nga pagtabon unya sa sala sa tao tuo ang katumanan sa maong seremonya. Yeah, actually mga kaigsunan, dili gyud nato ni mabasol ni mga Hudiyo nganong ingon adto ang ilang kinaiya.
tungod man gud ni sa dugay nga kutay mga igsuon sa ilang pagkatawhang pinili sa Dios. Sila man gyud. Ang pakingsaad mga pastor kanang Yeah. kung imong basahon ang pakingsaad, bisan siguro ako'y Hudyo, moingon ko nga ko ang gyud kanang yeah. ako ra gyud ni no kay kung imong basahon ang libro sa Deuteronomy mga kaigsunan, gibutang mo gyud dito, mahimo mong mga ulo, dili mo mahimong ikog, kanunay mong mag-una, dili mo maulahi, dili mo mao ang mangungutang, kamo ang utangan. Sa to pa kining tanan nga mga privileges nga nahatag sa ilaha, unya nagsukad mo kang Abraham, makaingon gyud ka makaisunan nga well mao na gyud ni no. Napakyas lang sila sa pagsabot nga ang pagtawag nila dunay duha ka tumong, gitawag sila sa kaluwasan o gitawag po sila ingon nga mga misyonero. Yeah. Nalimtan nila ang pagka-misyonero, ang ilang hunahuna nga naa sila exclusive nga title o right alang sa kaluwasan. Mo na nga nagka-problema. Yeah, I think that's a very good warning mga kaigsunan sa atong iglesia karon. Kita mga Adventist, murag kita man ang moderno nga mga Israel, muingon man kita nga kita na gyud ni pastor kay by virtue of adoption and grafting, nahimo man tang umalambit sa panimalay sa Dios nga di man gid unta ta kadugo sa mga Hudiyo. Pero tungod ani nga panghuna-huna mga kaigsunan plus our the way we interpret the Bible nga murag pinakahaom labi na ang uban nga mga religions maka-observe na gina-appreciate nila mga Adventist nga abi ninyo kamurag yun ang medyo suod kayo ang pagtuon sa Biblia, and exactly and suddenly niabot sa ato mga kaigsuonan kining espirituhanon nga garbo. Unya tungod nini nga garbo mga kaigsuonan, wala na nakita na dayon ta nga wala na gilaing paagis kaluwasan kundili gawas nga kun ang tao mahimong Adventista, which is very much the same mga igsuon sa nahitabo sa mga Hudiyo kaniadto. Dili ka mahimong tinuod nga Kristohanon kung ikaw hintil, kung di ka muagis mga reglamento sa mga Hudiyo mga igsuonan. Ug dinhi ang dako nga kontrobersiya mga igsuon. Gusto na ko sumpayan katong giingon ni Pastor nga Palomares kaganiha, mga kaigsunan nga ang mga Hudyo kaniadto nalimtan nila ang ilahang obligasyon nga mahimo unta sila nga mga misyonero. Yeah. So usahay kaning gisulti ni Pastor Buscato nga kita na atay spiritual nga garbo sa atong iglesia tungod kay kita nahimot ang espirituhanong Hudyo, usahay na ata kaning panghunahuna natong kanabitaw gitawag nila sa in English nga exclusive na kayo ta. Nga dili na to na i-open nga to sa uban. Apan mga kaigsunan nga nagapaminaw o nagasubaybay niini, gusto na ko ipahinumdom ka na to nga dili nato kalimtan ang atong responsibilidad sa pagsangyaw sa mayong balita pagka-misyonero nato. Hinumduman nato ang atong katungdanan mo ipag-andam og mga katawhan padulong sa langit. Dili nato na siya mahimo mga kaigsunan kung magpabilinta sa kinaiya sa mga karaan nga Hudyo nga dili nato ablihan ang atong relasyon ngadto sa uban. Yeah, dinhi manggo nabugto ang sumpay mga kaigsuonan. Actually ang tuyo is Ginoo gipili gid niya ang mga tao dili kay aron kanara sila may mag-enjoy sa mga pribilehiyo, kundi aron mahimo ning iyang mga pinili nga sandayong sa iyang panalangin. Amen. Ngadto sa uban. In the original sense, si Abraham gitawag sa Ginoo, gipili siya matud pa sa iyang saad. Ikaw akong gipili ug ako kang panalanginan aron ang tanan nga mosilong kanimo makaambit pod sa akong mga panalangin. And that is the same thing as our mission mga kaigsunan karong panahon na ni ining iglesia. We will take a break. Ayaw ka mo paghawa diha mga kaigsunan, makikita kami kaninyo tapos ni ining pahinumdom. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat sa inyong pagpabilin nga na. Ug atong padayon makaigsuonan ang mas nagkalami nga suhito sa atong
pagsabot ni ining kontrobersya mga kaigsuonan. Sa atong lesson nagisgot og better covenant mga kaigsuonan. Gani gitandi dinha sa Hebreanon 8 bersikulo 6 nga tungod kang Kristo sa iyang pag-abot mga igsuon, ang pakigsaad nahimong mas maayo kaysa karaan nga pakigsaad. How do we look at it? Unsa man gyud di ay ang kalainan sa karaan nga pakigsaad ug sa bag-o nga pakigsaad mga kaigsuonan. Pastor Dan. Okay, kining mas maayo, no? Sa to pa nga, kung mo doon ay degree of comparison ba? Sa ato ang sinultihan, yun nga, maayo-ayo, pinakamaayo. Okay. Ang kadtong saad sa una mga kaigsuonan, maayo na to sa ilang kapanahonan. No, dili na to siya i-discount nga wala gito'y nada. Pag-abot sa panahon ni Kristo, gitawag siya mas maayo. Na unsaon na to siya pag-indig. Ang akong pagtanaw ani makiisunan maone. Sa theology, ang karaan nga pakigsaad gitawag nito sila og type, no? Type. Sa laing bahin gitawag to sila og shadow, no? Sa to pa nga panalitan mo ingon ka nga type, mo ingon ta nga kining atong pangulo karon murag type ni niya kadto. Okay, so buti pasabot mga kaisunan nga kung mo ingon tag type sa lain nga pagkasulti shadow, dili siya mao ang original nga butang, no? It was only in nominal. So to pa nga dili to siya mao ang original nga butang. It was only like ipwinter nga naa sila gitudlo nga mao gyud to ang original. Karon ang Hebreanon 8 bersikulo 6 nagisgod din nga pag-abot ni Ginoong Hesukristo, siya na ang the real thing. Okay. The nominal against the real. But ipasabot nga sa ilang kapanahunan, gihinganlan na makaisunan ang matang sa pamaagi nga ang tao maluwas. Okay, unsa man, naay karnero. Kinsa man tong gisimbolohan sa karnero? Si Ginoong Hesukristo. Unsa may mahitabo sa karnero? Patyon siya. Unsay kinaiya sa karnero? Inosente siya. Kining tanan makaisunan nagtudlo nga naay katumanan ni ining gitawag type. Naay katumanan ni ining gitawag nga shadow. Naay katumanan ni ining gitawag nga nominal. Nga ang real thing moabot na siya gyud ang gitawag nga muhimo nga musipong nga ang tanan nga mga pagtulunan makaison nga ilahang gihimo matawag siya nga konkreto. Actually, mangutana ta, dili ba to sila makabaton sa kaluwasan ni adtong ilang gihimo? The answer is makabaton sila. Yeah. Apan unsaon nila pagkabaton makaisunan nga dili man to mao ang real thing. Shadow man lang to siya, type man lang to siya, nominal man lang to siya, dili man gito siya mao ang substance. Ang tubag din makaisunan, nag-ingon ang libro sa Hebreanon nga tungod sa pag-abot ni Ginoong Hesukristo, which is now the better covenant, kadtong tanan nga nagatuo faithfully makaisunan or heartily ni adtong ilang ginahimo sa una. Kay ilaha man tong ginahimo, dili man punto kay gihimo lang nga walay pagtuo. Kung gihimo to nila pinaagis pagtuo, makabaton sila sa samang katumanan sa saad nga gisaad kanila sumala sa ilang pagsabot sa mga nakadawat sa katumanan sa saad sa atong kapanahonan, which is now the better covenant tungod ni Ginoong Hesukristo nga ang iyahang epekto makaisunan is both retroactive and prospective. Yeah. Buti pasabot sa punto nga si Kristo namatay makaisunan, retroactive. Buti pasabot ang tanan nga nagtuo sa maong sistema prior sa iyahang existence ug ang tanan nga nagatuo human sa iyahang pagpakamatay makabaton sa sama nga pribilehiyo sa kaluwasan. Amen. Doc Ray, what do you think about the matter? Kung atong tanawon mga kaigsuonan, alang nako sa ako ang pagtanaw, nahimo lang ni siya nga better covenant tungod kay nanagin na siya dinha ang real. Dili na lang yun sila nga nagahimo sila sa mao nga seremonya inubanan sa ilahang paglaom sa pag-abot sa mao nga Misayas. So, sa diha nga niabot na siya, nahimo na siya nga better. Apan adunay usa ka punto nga gusto nako nga makit-an nato dinhi nga the moral requirement ni ana nga covenant remain unchanged in the New Testament. Gikinahanglan gihapon bisan pa tinuod mingon ta nga better covenant ni siya mga kaigsunan apan nagpabilin nga ang moral requirement maora gihapon. It needs a relationship gihapon between
the individual aning tao nga nagtuo ngadto sa iyahang gituohan nga mao si Kristo. Kinahanglan nga dunay moral requirement niya na apil niya na ang relasyon og sa pagtuman sa mao nga kasuguan. Actually, mga kaigsuonan, dili gyud sa yun ang nahitabo sa mga Hudiyo sa ilang panahon. They had to undergo a process of change. Tungod kay ang ilahang taas kayong ukutay sa panahon nga nagtuo sila nga katawhan silang pinili o niya tuwa dito sa ilang paghimo sa regulations, pagtuman sa what is required by the law was overall salvation for them. Gani mga kaigsuonan, ang ilang paghugot nga Sabbath keeper mga igsoon was due to the fact nga gusto gid sila nga ang Mesiyas moabot. Naliman ka, according to their story, the Jews believed that if they kept the Sabbath perfectly for only one day, their Messiah will come. So, ang ilahang lifestyle mga kaigsuonan was based on performances, ang ilahang pagkapayos acts, ilahang maayong mga binuhatan, and to the extent nga niabot ni mga kaigsuonan sa panggawas nila nga mga kalihukan. But for Jesus, kining tanan mga kaigsuonan, hipokrito mangguni siya nga paagi, nga naa sa gawas ang imong righteousness, pero sa sulod dili na di ay mao. And so, they have to transition mga kaigsuonan. Dako kayo ning process gyud nga sa panahon ni Pablo, Transition ang period mga Hudiyo nga mahimong Christians na makita nimo nga dako gyud kayo nga transition mga kaigsuonan an act in their life mga igsuon sa tanan nga kalimtan nila nga ang ilang kaugalingong karaang mga binuhatan aron mahimo silang bag-ong mga Kristohanon, which basically is sa atong pagtan-aw karon mga kaigsuonan, actually wa gyud kalainan kay sa gihapon mga katawhan sila sa Dios, but the only difference is dili ang ilahang maayong binuhatan mo'y makaluwas nila kundili si Kristo mo'y midupa dito sa Kalbaryo sa cross. Overreaching ang iyang kamatayon mga kaigsuonan kay bisan pa ang dili niya mga tinawag, I mean ang dili mga Hudiyo, mga Hintil mga kaigsuonan, na himong umalambit ni ining kaluwasan. Actually, ang main nga nakita na to din na mga kaigsunan, kinibitang Pastor, kining sa mga Hudyo, ang ilang gihuna-huna nga gibuhat nila, maayo ba itong ilang gibuhat, no? Dili biya maayo. dili na to tawagon nga like Sabbath keeping, no? Katong ilahang commandment keeping. Maayo ba ito? Yeah. Ang problema lang ang motibo sa ilahang pagtrabaho, no? So sa ilahang trabaho, sa ilahang gihimo mga kaigsunan, it is the issue about legalism and obedience. Ang gihimo nila, legalism to siya kay moingon man sila nga amo gining himuon aron maluwas mi. Kung dili na mo ni buhaton, dili gid mi makabaton sa saad nga kaluwasan. Whereas sa panahon ni Ginoong Hesukristo, it was the other way around. Yeah. Ang nahitabo mga kaigsuonan, obedience is still needed, it's still necessary as part of the lifestyle of the saved. So, ang nahitabo sa panahon ni Kristo, it's the reverse, no? Ang mga katawhan sa Ginoo, sumala sa ni Pastor de la Cruz nga naagihapoy moral nga issue nga naapil na buti pasabot the moral law is still binding, no, panahon ni Ginoong Hesukristo as it was binding panahon sa mga Hudyo, tungod kay mao ni siya ang pagpakita sa usa ka tawo nga siya nagkinabuhi dili aron maluwas, kung dili nagkinabuhi siya ana tungod kay naluwas na. Sabbath keeping, for example, ngano nga kinahanglan ng Sabbath keeping? Kay mauna ang ginahimo sa mga tao in obedience to Jesus Christ tungod kay sila naluwas na, dili kay aron nga maluwas pa. Sa to pa, makita nato dinhi ang both extreme ni ining duha. Oo. Nga sa panahon sa mga Hudyo, nagtuman sila aron nga maluwas. Pag-abot ining better promise, nagtuman sila tungod kay sila naluwas na. Amen. Sa mao nga saad. Mo ni ang kay nakalami Kristo. sa controversy mga kaigsunan. Gani kung imo ginang balik-balikon gyud mo na og tuon og tan-aw ka ng illustration diya sa cover sa second lesson nga cover gini mga kaigsunan. Actually, ang ilang contention was whether asa gyud ang ilang i-priority ang cross ba o kinibang mga regulasyon. Actually, kining duha mga kaigsunan, puros ginimayo. The way of understanding, didto lang sila nagkasumpaki Nagkaproblema. mga kaigsunan. Oo. And I think same thing is true with our church karon. Abi ninyo mga igsuon,
sa miagi nato nga mga lesson sa last quarter, daghan kayo sa ato mga Adventist ang mura og naglisod sila og recover mga kaigsuonan sa atong presentation kay nakahisgot man gud kita nga ang balaod dili makaluwas. Mga kaigsuonan, wa na nagpasabot nga ang balaod nawala na. Dili na kinahanglan. Dili kinahanglan. The truth is, ang Biblia sa argumento ni Pablo diha sa Galacia ug sa mga taga-Roma mga kaigsuonan, nagsulti nga ang galuwas nato mga kaigsuonan walay lain kundi si Kristo. Amen. Ug tungod kay si Kristo ang atong manluluwas, so ang balaod ug ang atong pagkamaayo dili nimo makaluwas nato mga igsuon. Kaya ang makaluwas nato si Kristo. But it does not mean nga nawala na sila. Ato na nang gibalik-balik ug emphasize mga kaigsuonan nga kining mga butanga sama sa salamin mauni ang musulti nimo unsaon nga ikaw magkinabuhi ug mag-apostolao nga linuwas pinaagi sa imong pagtuman sa sugo mga kaigsuonan. Amen. Actually, sa ilahang kapanahonan po, Pastor, akong nabantayan nga, purti magupong daghanan nilag balaod. Nga sa akong tanaw na, murag na overlapping ba? No? Naa sila yung mga ceremonial nga balaod. Naay mural nga balaod. Naapo sila yung civil nga mga balaod. O naapoy ka nang gitawag nga, kung sa karon pa nato, naay gitawag mga jurisprudence ba? Nga kadtong na mga kaso nga naay nahukman nahimo na po ito siyang kabahin sa ilang balaod. Karon mo sulti ko mga kaigsuonan nga bisan gani sa tong kapanahonan karon naay mga gitawag nga accommodation, no? Doon ay gitawag conflict of laws. Pero kung imo ni siyang tan-awon, kining tanan nga mga balaod makaisunan maghatag ni siya og kaayuhan, no, sa usa ka lumulupyo. Sa atong kapanahonan moderno naay teory din nga kung usa ka katawo nga nakalapas sa gitawag balaod kriminal, nahimo po kang nakalapas sa balaod sibil. Sa ato na nang kapanahonan karon. Now, ang nakalami sa atong pagsabot din sa atong leksyon mao, nga kining mga ceremonial nga balaod, speaking of ceremonial, muhunong ni siya makaigsuonan, panahon nga ang iyahang ceremony, ang object nga iyahang gitumong, ang purpose niya maabot na. So, mo ni ang napakyasan sa mga Hudyo kay ang ilang ceremonial nga huna-huna, like circumcision, gahuna-huna sila nga, kini, dili guni siya mawala, kay kung guni siya, kanang physical guni siya nga gesture. Whereas pag-abot ni Ginoong Hesukristo, which is known to be as the better covenant, ang nahitabo din makaigsuonan nga, ang circumcision, naagihapon ang iyang konsepto, but it is not for physical purpose, kung dili circumcision of the heart na. Kay ang circumcision makaigsuonan kung imong tan-awon, usa may purpose. The word circumcision has something to do with submission. Kay panalitan mo apil ka sa ilahang grupo, adult na ka, magpa-circumcise ka. Unsa may maayo ana, submission na siya. Kay nga naman dili na siya sayon nga experience sa usa ka tawo nga hamtong nga mo undergo ana, no? Pag-abot sa Kristohano na kahimtang makaisunan, the physical circumcision is no longer binding, and what is binding by that time ang gitawag na nga spiritual circumcision, which is still submission. Kay nga naman musabit ka ngadto ni Ginoong Hesukristo, and as we submit to Jesus Christ makaisunan, dili ta makabalibad nga atong sundon ang iyang mga sugo tungod kay nahigugma man ta niya ug unya ni submitar pud ngadto ganiya. Muna siya isuon ang gitawag play ni ining balaod ug ni ining grasya nga maoy dugukan pud sa controversy nining atong una nga mga ginikanan sa iglesia. Unya isa pod nga punto nga gusto na ko makita nato mga kaigsuonan niini sa atong leksyon ngano nga nahimo ni siya nga better promise tungod kay niadto sa una nga panahon sa mga Hudyo. Ang maong mga seremonya nga ilahang ginahimo kung atong pananglitan mga kaigsuonan himuon nato karon pertigyog bugata. Ang maong balaod na himo ng pabugat inay nga panalangin ngadto sa usa ka Kristohanon. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga sa diha nga niabot na si Kristo, ang balaod na himo ni siya nga panalangin alang sa mga katawhan sa Dios. Inay nga mahimong pabugat. Sahay na may mga tao moingon nga Biyernes na pod. Murag ang adlaw nga pagpapahulay Lulan. nahimong lulan ngadto sa
ilaha inay unta nga malipay sila nga makigtagbo na pud sila sa maong Dios nga nagluwas kanato. So mo na siya nga nahimo siyang better kay nganuman inay nga lulan nahimong panalangin. Yeah, actually ato ning sumpayon mga kaigsuonan karon sa panahon manggod sa bag-ong Christianity mga kaigsuonan, there was this contention. Ato naman yung gibalik-balikan og emphasize kaganina nga ang mga Hudiyo galibog gid sila kung saan nila pag-accommodate ang mga Hintil aron ma-incorporate dito sa ilahang system. Gusto sa mga Hudiyo nga ang mga Hintil magpa-Hudiyo usa before nila madawat si Kristo. Pero kini nga contention mga kaigsuonan was once and for all resolved in Jerusalem. Kung imong tanawon og asa na nga referensya mga kaigsuonan, makita nato ni sa Acts chapter 15. Diha sa tibok nga kapitulo sa buhat, kapitulo 15 mga kaigsuonan, na diha ang sugilanon sa ilang panagkagubot kay ang ilang tanaw, ang mga dili Hudiyo, ang mga Hintil kinahanglan ipatuli pa nila, ila pang paapilon sa ilahang mga seremonyallos aron mahimo gyud silang kabahin sa moderno nga bag-o nila nga religion mga kaigsuonan. But with the knowledge of Paul, siya mismo mga kaigsuonan nga nakasabot nga ang kaluwasan sa tao is not on how much one performs. Kay kung si Pablo pa kining tanan ako naman ning gihimo pero nasabtan ug nakita nako nga dili sa akong kaugalingong binuhatan kaskas og mga paningkamot kundi grasya sa Ginoo gining kaluwasan atong tanan. Gani si Pablo nagingon siya all throughout his epistles mga kaigsuonan, matud pa niya si Kristo ang iyang gipadako og siya nga gilansang dito sa Kalbaryo sa cross. Mao man ni atong na-discussan sa milabay nga lessons mga kaigsuonan. So he resolved the issue mga kaigsuonan, and that event was called the Council in Jerusalem. Unsa man ang unod sa council? Actually, sa dili pa nato isigutan ang unod sa konsilyo sa Jerusalem mga kaigsuonan. Gusto nako nga supot ning isip pahinumdum, hinigala nga pahinumdum alang kanatong tanan nga in kaso gani naapoy mga issues nga mogawas sa atong iglesia, no? Dili dayon nato siya ipadako sumala sa tuang personal nga mga gitawag nga pagsabot kung dili atong dalhon sa konsilyo. Mao ni ang pattern makaigsuonan naghihimo sa Seventh-day Adventist Church, no? Nga naay gitawag nato nga General Conference session na kung dunay mga issue nga mogawas sa atong iglesia, relevant or dili relevant nga mga issues, dalhon ni sa usa ka pundok hisgutan didto ug unya kun unsa gani igsuon nga mahisgutan didto, mao na to siya ang gitawag nga uniforme nga balaod nga pagasundon sa tanan nga mga sakop sa iglesia. Karon pag-abot dito sa Jerusalem makaigsunan, nagtapok na dito ang atong kung sa mga karon pang binago ang mga puntos, no? Ang mga tawo nga dagko kayo sa unang iglesia. Niadto sila si Bernabe, si San Pablo, niadto dito si Pedro, ang uban nga mga leaders gikan sa komunidad sa mga Hintil o gikan sa komunidad sa mga Hudyo, dito sila nagtapok makaigsunan. Nilingkod sila sa usa ka lamisa, sa usa ka dapit aron nga ilahang hisgutan ang mga issues. Og dili na to wala giliteral sa Biblia pag hisgot ang ilang debate. I believe Pastor Osbon nga kanang there was kanang murag heated discussion makaigsunan, no? Dili to siya kay plain lang nga naglingkod sila dito o niya katawa-katawa lang dayon. Niabot na dayon sa usa ka resolve. Dili makaigsunan. Gani kun imong basahon dinha ang buhat kapitulo 15, si San Pedro hing diskurso dito og kabalo man ni San Pedro nga influential man ni siya kay mo man ang spokesperson dito sa 12 ka mga tinun-an. Now, dunay nahitabo dito isuon nga gitawag compromise agreement, no? Musulti ko ninyo nga kining pulo nga compromise dili ni totally dautan nga word mga kaigsunan. Gani kung ang duha ka pundok nga magkabingkil unya moabot sila sa gitawag kompromiso nga panag-uyon, buti pasabot nga usa ka pundok naa siya i-giveaway, ang usa ka pundok mo bigay pud siya sa iyahang angay nga ihatag aron nga masipong nila ang ilang pangunahuna ug unya magkabutang sila og usa ka plastadang puntos sa umaabot nila nga panaghiusa. Dito sa konsilyo makaigsunan kay ang mga Hudyo nga naa didto hing accommodate sila. Abot ipasabot igsuon nga naa sila'y compromise agreement. Ingon nila ang mga Hintil, ingon ni San Pedro, nakadawat sa maong espiritu nga atong nadawat. So dili ta mo ingon nga kining mga tawhana layo ra ni.
Pero naapoy punto nga kung unsay gihimo sa mga hintil nga grabe na gid pud kasupak sa balaod sa Ginoo. Ato po na siyang i-check, no. Pananglitan ang mga hintil ganahan kay makaigsunan mo subad anang mga pagkaon nga na-offer sa mga Gihalad. Diyos. Gihalad. Gihalad sa mga Diyos. Ingon sila sa Council of Jerusalem. Ato silang sulatan nga dili na. Okay. Unsa pa gyud? Kanang mga mananap nga naluok, nangamatay nga wala na paagasi og dugo. Dili na nato na siya i-allow ang mga Hudyo nga mo ang mga hintil Ang mga nga hintil. nga mo Padayon. padayon Padayon na na. practice. Kanang ilahang gitawag igsoon nga sexual immorality, fornication. Naaman na sa mga kalibutan sa mga hintil, dili na pud nato sila i-allow ni ana. Unsa pa gyud? Kanang gitawag igsuon nga dunay upat ka mga issues din nga gusto nila nga ang mga hintil ma-check ni ini. Dayon mahitungod sa circumcision, ingon pud ang mga Hudyo, sige, dili na lang nato ipugos sa mga hintil ang gitawag physical nga circumcision. So mga kaigsunan, gikan ni adto ang iglesia nakabaton ni ana nga gitawag mga policy. Pero nagyapon kontrobersiya nagpabilin pastor kay ano man. Ang uban mo ko dili pud mo tunong. Marag mo tunong sa sabot. Kada bitaw na maging mga tao nga ang pag-usab bitaw lisod. Dili gyud nato na maligar na siya nga nagyud tay kinaiya nga lisod ang change sa isa ka kinabuhi sa usa ka tao kung dili nato himuon nga total surrender. Apan katong gisgutan ni Pastor Palomares kaganiha mahitungod sa konsilyo sa Jerusalem. Adunay usa ka punto mga kaigsunan nga gusto nako nga ato ning makita dinhi sa atong mga lokal nga iglesia ug sa atong mga iglesia nga kung doon na ganing mga issue nga gikalibugan nato, dili lang nato na tago-tagoon sa ato ang kaugalingon dayon maghimo ta og mga butang ato nang iakusar, ato nang ipadako, inay nga atong buhaton ning ana, sundon nato ang ehemplo diha sa panahon ni Apostol Pablo nga ato nang dadon ngadto sa leadership sa atong iglesia ug mangayo ta og unsay tambag ngadto kanila. Unya dili pud nato buhaton nga iniguman nga nakita nato ang tambag sa kinatibukan sa atong iglesia. Dili pud ta mo ingon nga parehas sa mga Hudyo, dili kay maugay ni ang among gusto. Mahimo ta mga kaigsunan nga sama lang ta sa mga Hudyo nga murag lisod. I-adapt nato anang bag-o bitaw nga pagtulunan nga gihatag ngadto sa ato ang leadership. Mao na ang usa ka paagi ang atong attitude unta mga kaigsunan towards sa ato ang leadership aron malikayan nato ang kagubot sulod sa atong mga iglesia. Actually mga kaigsunan kani nga picture sa mga Hudiyo mga kaigsunan maumaor gid kay ni sa atong iglesia usahay sa atong iglesia. Pag-ora sila nag-rule out na sila nga all right. Dawaton na to ni mga Hudiyo, di na to sila i-require nga mga hintil. ang mga hintil nga agigid sila sa circumcision and the ceremonial laws, gawas lang niining pila ka mga butang, di na sila mukaon sa mga naluok nga mananap nga hinalad sa mga Diyos o mga sexual immorality og dugo sa dugo nga pagkaon nga ang dugo mismo. So ruled out na ito mga kaigsunan, pero sabi ninyo human sa meeting daghan lang gihapon kayo nga nagbagotbot nga di gyud magsilbi, ipa-circumcise lang gihapon nato ni mga tawana. So same thing is very true in the way we do it in our church mga kaigsunan. Pero sa ako nang gikaingon sa inyo, muning gihisgutan dinhi kining atong lesson karon kakuhaan ginato ni kapanaminan mga kaigsuonan. And now between Paul and the Gentiles mga igsoon og sa mga taga-Galacia mga igsoon sa ato nang nahisgutan sa niaging semana, ato mong gining-emphasize nga ang sulat ni Pablo sa mga taga-Roma is just a follow-up letter sa iyang gisulat sa mga taga-Galacia. Gi-address niya daan ang mga Roman Christians mga kaigsuonan, trying to remind them aron ilang malikayan ang ilang kinaiya nga mahitabo unya alang sa mga hintil didto sa Roma mga kaigsuonan. So ang dako nga isyu dinhi karon labi na sa atong contemporary nga panahon mga kaigsuonan, ang ilang pagsabot sa Biblia si Pablo niingon na nga si Kristo gyud ug ang grasya na nakaluwas, ang balaod wala na lagi na kamong mga
Adventist, mga legalismo mo kayo, legalista mo kayo. They were getting it wrong, mga kaigsunan. Bisan kita mga Adventista, ang atong gituhuan mga kaigsunan ng balaod sa maragihapon sa mga Hudiyo, naaragihapon to, it was a rule of faith mga kaigsunan, aron malatid kung unsa ang pagkinabuhi sa usa ka tawo nga linuwas. Ug mao na gihapon ang nahitabo sa ato karon mga kaigsunan. Pastor Dan. Kining moabot gani mga kaigsunan, no, kay we still believe nga dynamic maguning kuan bitaw kining pagpadayag sa atong Ginoo, no. Dunay gitawag nila igsoon nga progressive revelation. Buti Amen. pasabot nga ang atong iglesia kung unsay naa karon dinha sa atong pagsabot, atong i-open ang possibility nga in the near future tingali na ay mga bag-ong kahayag, no, kay dili man ta patay mga kaigsunan nga iglesia, dynamic man ta. Buti pasabot nga pagdagan sa mga katuigan nidagan pud ang ato ang kahibalo ug unya na ay mga issues nga kinahanglan atong adresan base sa pagtubo makaisunan sa gitawag kultura, pagtubo sa gitawag teknolohiya ug uban pa. Pero ang atong leksyon karon nga semana naghatag siya daan og kanang bold letters nga mga pasidaan nga kung naa man galing igsuon ning angay nato dawaton nga mga bag-o nga mga panghuna-huna ingon diri sa atong leksyon, kinahanglan tanaw nata kung kana ba biblically based. So muna ang nabiruan nato isuon nga sukdanan. Kana ba nga panghuna-huna na base ba gyud sa Biblia? Ikaduha makaisunan, spiritual ba gyud siya? Genuinely spiritual ba gyud siya? Kay posible nga ang usa ka huna-huna daw maayo kaayo, pero dili siya spiritual. Okay, it can be legal, it can be like moral, but not spiritual. Atong hunaon makaisunan nga lahi-lahi biya ni sila og mga parlance gyud, no? Dili ni siya ingon nga nabutang lang ni sa usa ka sudlanan. Ang sunod diri igsuon, atong tan-awon kung ethically sound ba sa pamatasan, kanang madawat ba siya sa katilingban ug unya makaingon ba ang mga tao nga kini mga tawhana naapoy mga saktong panghuna-huna sumala sa ilahang ginabuhat. So kung makita nato isuon nga mao na siya nakaangkla ni anang pipila ka mga butang dinha, moingon ta nga tingali bag-o na siyang mga butang nga gitugod sa Dios nga atong masabtan base sa to ang moderno nga mga kahimtang. Yeah, actually mga kaigsunan sa atong lesson gyud karon, masabtan nato dinha nga kung gusto tang mutubo ingon nga spiritually mature Christians mga kaigsunan, dapat mahibaluan gyud nato ang hustong balanse sa relasyon sa balaod ug sa grasya mga igsoon. Amen. Amen. Dili tungod kay ang grasya abunda nga giyatakan nato ang balaod, no. Kundili ang balaod mas gipabarog pahinuon sa grasya mga kaigsuonan. Dili balaod ang galuwas sa ato, grasya ang galuwas. Ang balaod nahimo ng kabahin mga kaigsuonan ug dako na siya nga pamatuod mga igsoon nga ang imong pagtuo buhi. Amen. So we need to have a proper balance ni mga butanga. So dili ni ingon nga duha ka mga butang nga nagkasinumpaki mga kaigsuonan kun dili komplementary ni. Kay kun asa gani ang grasya, tuwa pod ang balaod. Kung diin gani ang balaod mga kaigsuonan, tuwa pod ang grasya. Kay ang balaod mauman ang embodiment sa kinaiya sa Dios, maingon nga ang grasya maupod ang gasa sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Sa adili pa nato ni pagkatakupan mga kaigsunan, i-encourage namo kamo sa pagpadayon sa inyong pagtuon sa inyong mga leksyon matag semana ug sa atong mga Biblia mga kaigsunan aron ang grasya, kaluoy o gugma sa Dios kanunay nga labas dinhi sa atong mga kasing-kasing. Amen. Ug maghimotang masinulundon ug matinud-anon nga mga Kristohanon samtang nagpaabot kita kaniya. Aniya kining halad sa musika mga kaigsunan, ato kining pamalandungan sa dili pa kita magatakop niini pinaagi sa pagampo.
Amahan namo nga naka sa mga langit, salamat kaayo nga among naripaso ang kaagi sa imong iglesia sa pagsugod ni ini. Daghan ang mga suliran nila, panagkabingkil sa ilang pangunahuna og teolohiya ug maingon man sa mga doktrina. Apan may usa lamang ka espiritu nga among nadawat. Amen. O kini nga espiritu mo'y muhatag og husay nga kami makasabot kung unsay imong tumong alang kanamo ug sa inihinay among madawat ang mga butang nga gani bisan sa among kaugalingon lamang bugat tungod sa among kultura ug pagsabot ug sa among mga kinaiya. Hinaot pa nga among dawaton kung unsa man ang imong kabubuton nga nihi kanamo. Among sundon ang kinaiya ni Ginoong Hesukristo sa among mga kinabuhi ug mahimo ming mga tawo nga makarepresentar kanimo diha sa kalibutan. Salamat nga ikaw magatubag sa among pag-ampo. Among itugyan kining tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. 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 If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.